Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Nga diriyot makapatay kang maki. Maong sa pamay akong angay nga taguon. Bisag unsaon traidor ka gyud sa Fronyo. Traidor ka. Niining kinabuhi atar sila. Angay gid unta nga patas. Mao nga sama na kong nagpangita og patas nga pagtratar. Mao niya nipasilong ko sa pundok nga maoy gituuhan akong husto ang kulto ni Amahang Varsino. Ha? Kulto ni Abahang Varsino? Ipadayag na ang kahulugan kabahin sa trompeta sa panaksan ug sa anghel nga gihisgutan diha sa balaang kasulatan ug anam-anam na nga mapadayag ang usa ka tinagong kamaturan nga wa gayud masayri sukad masukad bisan sa imong bugiro nga supremo tar sila. Sa Fronyo? Daghan ug kuwang ang ilang mga gipanudlo. Mao di ay nga gipapatay sa mga Buenavides ang supremong si Amahang Bersamin. Baka ka nagipanultin mo buktuta ka. Nakaila ka ikaw ni Senior Maynard. Ang gipanulti ko mo'y buhing matuod sa tanang kamatuuran. Busa mapapas o niya sa hingpit ang kapatiran sa espiritual nga gipanguluhan sa adik nga leader. Unsa? Dili adik ang Supremo Maynard. Dili! Gani nagtrabaho siya halos 24 oras aron lamahimong gindot ang dagan sa kapatiran sa espiritual nga iyang ginawa. Bangag ang imong supremo, drug addict. Og nakaila gayon ako kani. Sa Fronyo, mamatay ka na lang unta. Traidor ka na ko. Namatay ka na lang unta. Kana, diha kang napita maayo tar sila. Ang panalipdan si Supremo Maynard Buenavides sa iyang mga binuhatan. Apan sasama ka na ko nga nakaila og nasayod unsa siya. Kinilang ang ikasulti ko. Kiluod ang bangag sa kong ilong sa inyong mga baho. Ah, magmahay ka raw niya ini mong gibuhat sa Fronyo. Inciting to sedition ang lakang nga gihimon mong buktuta ka. Batok sa kapatiran sa espiritual. So klaro na nga buhi siya og tuwa na karon sa mga antagonista. Oh, ug naghisgot siya. Naghisgot og kulto kuno si Amahang Varsino. Buhi day si Varsino. Nga anak sa traidor nga Bersamin. Basta ka ba nagisulti at tohana, Supremo Maynard. Si Sofronio ang nagsulti. Nga sa ato pa, inay-hinay na ng gawas ang kabatuuran nga ang mga antagonista pundok day kana sa kanhi kong suod kayong higala nga si Varsino. Bao tingali. Simbergwensa. Abi ko ba og patay na? Buhi pa day. Oh, Ug tuwa na uban nila ang way igapaus og traidor nga Sofronio. Simbergwensa! Gipatawag ko no ako sa Supremo, si Amahang Varsino. Timan-an ko lang ang mga patakaran nga gisunod sa mga disipulos dinhi na dili mahimong mutabi at tubangan sa Supremo kung dili kini pangutan noon. Andan na ang inyong amahan sa pagtuo. Aron ipadayag kanila ang tanan nga angay nilang may bawaan bahin kanako o kanato mismo. Og ikaw, Sofronio, gihatag ko na sab kanimo ang pagtugot sa gusto mong isulti ngadto sa kanhin mong supremo
nga si Maynard Benavides. Oh, malukaratik. Ay, malukaratik. Wamani, wamani, wamani. Daddy, ayaw ko kabalaki. Kiniara ko sa mayong mga kamot. Oh, piti iho. Ikaw makaila, kisa dagit sa imo, ha? Ikaw solte. Diha na lang una ta magsulti sa bahay, Dad. Ha? Ikaw sabot masabot, ha? Buhi anak ko nila, Dad. Papauli-una ko nila. Oh, pila ka milyon ila kinahanglan. Aron ako paandam, ha? Pila. Wala ka na kinanglan na, Daddy. Osa? Wala siya ngayon alam sa mali. Osa nila toyo, ha? Osa! Basta kaya lang masulti na ko, Dad. Wala makinanglan pa uran sa mani. Ug makapauli na unya ko diha sa ato. Sige. Kaya ko huwat sa imo, anak, ha? Oo, ako imo, daddy. Bigyan na sa imo. Sige, Dad. Bye. Okay, bye. Bye, iho, Pichi. Ako lipay. Natawag ako, anak. Palagan ako, iho, Pichi. Ako lipay. Walok, oka. Alilok, oka. Nungaob, oyaak. Rakutin, dasan, kapmane. Talahorong sa tano de los Eperos, Solfatos. Salamat! Ikaw paminaw sa ako, paampo! Salamat! Hala, si Ma'am Rolida ni nanawag. Hello, Ma'am Rolida? May ibalita ko ni mo, Brena. Og siguro kyud ko nga malipay ka ini. Ha? Unsa man di na, ma'am? Kibuhi ada sa iyang mga abductors ang suod ni mong higala, Brena. Tinuod ka, Ma'am Rolida. O lagi, di palang yudugay. Gani, di apa ko karon sa ilang residensya. Salamat kayo sa imong papahibawon ako, ha? Ma'am Rolida, nalipay gid kaayo ko, ma'am. Wow! Authentic ang iyang smile, ha? Legit. Nalipay lang ko sa gibalita ni Mami ni Rolida. Bahay ni VJ Sandivar. Oo. Gitaw ka na sab ko niya about anak nga update. Siya man ang legal counsel sa mga Sandafar. Miss Krisha, may mutang lagi ko karon kay nauli naman sa ila ang friend ako nga si VJ. Oy. Friend ra pa kiday nimo siya, ha, Brana? La, Miss Krisha ba? Manungog lagi ka. Kay baw ko, oy, nga deep inside, special friend ng imong feelings para niya. Miss Brenna, dili palagi ko ready alang ana. Ikaw good. Bala ka, oy. Nagsakit-sakit ka lang yun sa imong heart. Hoy, ikaw ron. Yeah? Nakita gid ako ang nindot as in nindot gid kayo nga pahiyom ni Brenna. Human mahipaw, nagibuhian na si VJ Sandivar sa mga abductors ni Ini. Pero, Krish, murag, kuwang pagid ko pagsalig atong tawahan. Jo Marisad, wag yun na siya ka-support para sa happiness ni Brenna. Tingali, tungod kay di pa kayo misuod sa mga tao. Og, wagid ko masuhito niya, Krish. Well, insap. Buotan mo ko na sa brain, ha? Mong, anugnan ko niya kung mapunta lang og lalaki nga di kasaligan. Salamat ha kay nanawagi ka na ako, VJ. Nalipay kaayo ko nga safe ra ka nga gibuhian sa mga nagkidnap nimo. Salamat sab sa imong concern, ha. Makikita unta ko dayon nimo pero wa man di ka sa inyo. Ipauli man di ko ka diha sa La Tierra, kauban ni Miss Krisha. O VJ, kay semestral break pa man. Hapit na sad mi si Miss Krisha mo balik diha sa syudad.
Pabuto na lang ti kang mabalik ka din, ha? Di na lang ka muapas di mo diha. Sige, uy. Amping diha. Ikaw sab diha. Amping pod ka, ha? Bye. Kimingaw ko niya. Gusto tad ako sa makita. Sukan, o pa ko mabati og sama aning pagbati karon lang ug kagbalita lang. Yo, Piche! Kusa na sa ha? Kana ba tayo na sad? Waman, dad. O saman, ikaw kuntang na sad sa babae ka na, Brina, ha? O, dad. Naikunta ko sa akong amiga nga si Brina. Oh, no. Ayaw, ha? Kana nataghan pa pa, iho. Ayaw, anak, Brina. Oh. Kung ikaw in la papay, tanawandaan background sa ila pamilya. Ang family history pa. Ha? Ikaw sabot pa? Daddy. Basta ikaw supang sa ako, imo tade. May pa ako na lang ka na patay sa imo. Pigte! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!